Mayong buntag ninyong tanan aniata sa Bohol Island State University bingag extension, refrigeration and air conditioning shop. Ako si Mr. Bintulan, saka instructor diri. Then akong ipakita sa inyo kung unsaon pagkandak o troubleshooting sa electrical wiring sa usa ka refrigerator. So usa nato sugdan ang tanan ano ato nang andamon ug unsay mga gamit nga atong gikinahanglan. So, akong ipakita sa inyo ug unsay atong angay nga andamon. Una sa tanan, kinahanglan magandam tag tester para sa atong testing device. Analog ni siya nga tester para i-testing ni siya sa mga wirings unya inag subay nato sa continuity. So usa nato ni gamiton, i-check una nato kung maayo ba siya nga mugana. So atong i-short ang duha ka probe, itanaw nato ang pointer kung ning deflect ba siya kutob sa 0. So ikana nakabutang siya sa times 1, atong i-adjust ang iyahang adjusting knob. So wala man siya kaabot sa 0, ato siyang buot pasabot ana, medyo weak na gamay ang yang battery. So kinahanglan i-adjust nato siya sa times 10. Karon kining lapas man siya sa 0, so ato na pong i-adjust ang 0 adjustment knob padong sa 0. Okay, so kana dapita 0 na na. So, pasabot ana, ready na ang ato ang tester para i-testing unya. Ikaduha, ang ato ang clamp on ammeter. Kaning clamp on ammeter analog po ni siya. Nani siya range og 6, 30, 60 og 300. So sa mga dagko nga mga range nga mga device nga atong testingan, ani siya dapita nga range nato sukdon. So kay ref man ang ato ang sukdon, ang ref is nag-range lang up to 6 amperes. So ari ta mabutang sa ang atong pointer sa selector switch is ari na to ibutang sa 6. Then ang ato pong tan-awon nga range diri sa atong pointer is diri sa upper range, which is na diha nakita ang 6 amperes. Para makita nato o makuha nato ang eksakto nga reading sa amperahe sa atong compressor. Okay, so ready na ang ato ang clamp on ammeter. Next is kaning ato ang extension wire or extension outlet. So kani siya mo imong gigamit nga extension outlet kay naa siya ay safety breaker. So kung unsay mga abnormality sa connection sa atong wiring, kung ma-short man gani siya simbako, naatay safety device para mo trip sa circuit para malikayan ang pagsunog. So kaning uban nga tools nato, iandam na nato mga pliers or screwdrivers in case nga natay kinahanglan ng lain sa pagkandak nato sa electrical wiring troubleshooting sa refrigerator. Okay, so next atong tanawon ang unsay hitsura. Mao ni ang mahitabo. Mao ni ang hitsura sa electrical wiring. So matingamo nganong ingani ang nahitabo sa usa ka ref kay amo nang gikuha ang entero wiring sa circuit gikan sa ilaw. So naa siya wire padong sa common nga kani siya nga part is ang uban nga ref ani na ay nakakonect nga overload, ingani siya porma ang overload. So naigagmay ani na sa dagko depende sa porma, but ang function ani niya is to protect the compressor from overheating or over voltage. So na diri nakakonect ang usa ka wire kani siya. Then ang sa ubos ani niya sa starting ug sa running isang ato ang starting relay wherein naa diha nakakonect ang usa ka wire. So ang ato ani ron ang ikatulo nga andamo nato is kaning atong male plug nga naay duha ka wire. Gi-attach na nato siya alligator clip para mag-connect sa atong line 1 ug line 2. So ang atong buhaton ani unya is i-determine nato kaning tulo ka wire nga gisumpayan og pareho nga color kay para dili nato makita ang iyang color coding. Ang purpose ana is to test nga atog yung suwayan ang mga linya kung asa sila dapit i-connect. Asa ang ibutang sa line 1, sa line 2, or diri sa relay o sa padong sa common or sa overload. So atong pangutana ron nganong ingani man ni siya hitsura? Unsa may gibuhat ingani ba ang hitsura sa original nga ref? So ang conventional nga refrigerator dili ingani porma. So akong pagkita ninyo kung unsa jay untay porma sa ref before mahimo siya ingani. So kani siya may refrigerator na to. Sunod yun. Tama ni ang original nga porma sa ref. Ingani siya. So mao gihapon og porma dito na siya wire padong diri sa common
then na siya relay. So kaning nga ref wala sa ni siya overload sama sa uban. Diretso ra siya sa common ang yang wire. So nakita ninyo na siya duha ka wire padung dito sa sulod. Then na siya duha ka wire padung ning gawas. Dere, padung diri sa line 1 ug line 2 dito sa male plug para sa power source. So kana gikat na nato siya, gihimo siyang tulo ka wire kay kaning duha ka wire ani nga pula nagsumpay ra ni dito sa ilawom. So meaning tulo ra ka wire ang mogawas gyud. So mo tay nahitabo dire. So makita ninyo nga naka-open na siya. So actually dili na siya open sa iyang original nga posisyon. Na siya cover nga pareha ani. Ug na siya clip nga pareha ani sa makita ninyo sa inyong ref sa inyong balay nga ingani ang naay taklob siya. So gikuha ra ning iyang clip ani, gikuha taklob para makita ni siya. Para mahimo nato siyang matestingan nato ang iyang electrical wiring. So, sige, so balik ta ring atuang aritas atong mock up. Okay. So para pagsugod nato o test sa wiring, wapat kay bawog asa ni siya padong. So tulo siya ka puti nga wire, watak kay bawog asa ni siya. So ang setup nato ani karon, ari siya sunod. Wala pay nakasumpayan nga wire. Then ang ato ang sud ko dire ato makita diha kana siya nga switch kana mo na gitawag og sa thermostat, mo na iyang knob niya, mo na yung knob sa thermostat to adjust the temperature desired nato. Kung say kabugnawon na atong gusto, mo na ituyok siya. So usa na sa atong magamit para pag-check kung sakto ba ang wiring sa atong refrigerator. So kana nga point ana karon nakatunong siya sa 0. So meaning naka-off pa ang atong thermostat. Then ang usa ka device sa atong refrigerator nga nag-consume og electricity is ang ato ang bulb. So nadiha ang atong bulb. Karon kay nadiha ang bulb, napod ang switch niya dire sa atong pultahan. Asa man to? Tora. To ang switch sa atong pultahan sa refrigerator or door switch. So once nga ma-press na siya, ina-close sa atong refrigerator, ma-press ng switch ana, mo off tong bulb. Kato dito, boss. So once nga i-open na pud nato ni siya, musaka to, then musiga nga to ang bulb. So pagkakaron kay naka-on na siya, atong isira ang atong tahan. Kay para ma-test na to kung nabay continuity or wala. Balik. Okay. So to test nga kanang tanan natong switch diha sa sod, switch sa thermostat. Ari diri. Para ma-test na to na wala mag-on ang atong thermostat ug atong bulb. Atong testeraning tulo ka wire. Okay. So nakita. Kani mo una nato testeran kaning duha, so nakita nato wala ni deflect ang atong tester. So sunod karing pikas tanaw sa tester wala gihapon. So kaning ikatulo kani siya so wala gihapon. So kaning tulo ka wire wala ni naka-on ang mga switch dito sa sod. So wala ni deflect ang atong tester. Karon mao ni ang first nga buhaton nato para ma-determine nga asa nato i-connect ni siyang tulo. Aring ato ang line 1 ug line 2 or sa overload or padong diri sa relay and sa common kani siya para i-connect ni nato na siya. So una natong buhaton atong i-on ang atong thermostat. I-on ang thermostat nato sa sod para makita nato diri kung asa aning linyahang duha ang padong dito sa thermostat. Makuha nato ang thermostat 1 o thermostat 2 para makakonekta sa atong line 1 o padong sa overload. So atong ari na pud balik. Atong iyo na atong thermostat. Madungog ninyo nga inagsaka ninyo sa switch na makita madungog ninyo tik na mo piti ani siya. So meaning ang ato ang switch sa thermostat naka-on na. So to make sure nga mo contact gyud ang ato ang thermostat, isampak na lang na nato para makuha nato ang iyang continuity. Pero kay para ang thermostat ra nga continuity ang atong mabasa, atong i-sure nga atong pultahan i-close gyud na siya. Kay once nga imo ni imong abri ang pultahan, mo on pod ring door switch. So duha ka continuity ang makuha nato, dili nato ma-determine kung asay sa thermostat ana niya. So kinahanglan atong isira ang pultahan. I-on ang thermostat, isira ang pultahan para mo turn off ni siya. Balik ta ato. Kuya ni Batista. Di madag. Okay, so karon kay naka-on na to ang atong thermostat, atong pangitaon aning tulo ka linya. Mahibaw nato nga
maon ang linya ha ang ato padung sa thermostat kung makita nato diri sa sa tester nagtesting nato sa tulo ka wire nga mo deflect siya. So wala aning duha wala. So kaning usa na pod naa. So kaning duha nga naay continuity ato na siyang i-separate na ang duha. Kay sunod buhaton nato ma-determine na po nato ang padung sa relay. So ang ato lang gipangita ni is ang duha ka linya nga nag-connect padung sa thermostat. Okay, mo nang duha, deflect. Oh, nakita siya naa. So mo nag-separate nato na siya. So kare ang wala. So ato lang nang iana siya kay para mahibaw-an nato nga kare mo'y wala. Okay, so naa na tay thermostat 1 og naa na tay thermostat 2. So karon ato na pong balikon dito sa sulod para ma-separate na po nato ang thermostat 1 ug thermostat 2. Balik na to, i-on na to tong valve, then i-off na to ang thermostat. Kasag battery ni. Okay, atong thermostat i-off na to ni. Okay? Then i-open na to, ipabilin na to nga open ang atong pultahan kay para maka-on og switch, maka-turn on ang ato ang door switch. Balik. Okay. So to test kung asa ang iyahang door switch, asa dapita ang padung sa valve, makita nato nga gikan aning duha ka linya kaning gikuhaan nato sa thermostat 1 o thermostat 2. Makita nato dire ang mo deflect gani nga linya mo na ipadong nato sa line 1. Then ang dili mo deflect nga linya mo na ibutang nato diri sa overload. So mo na ang thermostat 1, thermostat 2. Ato lang subayon kay gion naman nato ang valve ari ta sa wala mo reading ganiha magbase. So i-test nato na wala. Then carry is wala man. Sira? Nasira ang balik. Karon. Ay nasirag balik ang pultahan day. Gihuyop sa hangin. O karon naka-abre nagbalik ang pultahan. I-test na po nato siya. Okay, so ang nakita nato ang resistance sa atong valve ni deflect siya. O mo na siya. O. So kani nga linya ha, mo ni ang atong sumpayan sa line 1. I-connect na to ng atong alligator clip diha. Mo na line 1 na to. Then kaning isa is padung ni sa overload. Or kung walay overload, diretso na siya sa common. So i-connect lang nato, ingani siya lang kasimple. So, pero kung mo-test mo for safety lang, pwede ra po ni nato tapean og electrical tape kay para sigurado ta nga dili maka-kurente o walay makurintihan. Pero kung for testing lang purposes is to make sure na safe ta, dili ta makurintihan, pwede ra nato na siya i-separate, ilagyo lang siya. So the third nga wire is ari na to i-connect ang padong sa relay. Okay. So dire sa relay, ari po ta mokuha sa atong line 2. Okay. So maora ni siya ang itsura sa pag-troubleshoot og refrigerator wiring. Karon, para ma-test nato kung sakto ang atong gibuhat, balikon nato ang procedure nga gibuhat ganiha, pero ari na ta mag-testing sa atong male plug. Tara. Okay. So atong buhaton, ibalik lang nato ang procedure ganiha. Magtesta sa ato ang refrigerator is atong i-connect dire sa pikas. Pero una nato ni buhaton, ato sang isira ang pultahan og balik para mo-off ang door switch, then i-on nato balik ang thermostat. Dugay naman. Okay, atong i-on ang thermostat. Sampak na nato diha. Then atong i-close ang pultahan para mo-off tong switch. Next is ato siyang i-check. So kay naka-connect naman ang ato ang wiring, ari na ta mo check sa atong male plug. Okay. So kana siya nga reading, nakita ninyo ning deflect ang atong tester. So meaning kana siya nga deflection sa tester is ang reading na niya sa katong thermostat nga gi-on dito sa sod. Okay? So makita na to na ana. So inagtangtang na to kay wala na may nag-on nga lain nga switch, so wala sa siya mobalik ang deflection. Pero karon para ma-test na to nga ang connection sa ato ang valve
insakto pod atong i-off ang thermostat, then i-on na to ang bulb. Ato lang ni siyang i-off. Then ipabili na tong abre. Siguro na tong abre kay ganihan ni sira ra man. Kana. Okay. So karon ang makita nato nga resistance is ang resistance ni siya sa bulb. So kana siya diha ra na siya kutob. Ang resistance na siya sa bulb dito sa switch kay gi-on naman nato og balik ang door switch, giabre nato siya. So kana nagpasabot nga ang atong connection ani diri is sakto. Then dili pa na siya maoy katapusan. Para masiguro ta nga sakto gini siya ato sang pandaron. Sayang atong hango di mo nda. Pandaron. Okay. Na naman tay milk plug ato sang isira ng putahan para dili delikado. Okay. Then atong isiguro na naka-off to siya tanan. Off ang thermostat, off nakasira ang pultahan. So off to siya tanan. Ang atong breaker naka-off, atong mga switch naka-off. Pwede po ni nato testingan kung sigurado ba kita naka-off tanan para sure ta nga wala pay kuryente para likay sa disgrasya. Okay, atong i-test. So naatay extension wire dire para atong masaksakan sa extension wire diba. So atong isaksak ni i-off nato. Then saksak nato ulit. Gray, kahit ba? Gray. So i-test nato ni kung nabay kuryente. Kay basin og ginagpa-andar nato dili siya mo andar kay tungod walay kuryente. So i-test nato ni siya naaba. So wala siya. Kung i-on nato dire wala gyapon. So i-on nato. Pag on nato dire is na. I-off na to. Ano may kurente? Basa day gyapon. Daot naman din yung switch ni. Sige lang. Kanina lang mo na tong switch ng breaker. So ato sang i-off ang breaker. Then sure na tang may kurente ang ato ang extension. Atong isaksak ring atong milk plug. Okay. Then karon kay nahuman nato gamit ang atong tester, kare na pong ato ang thermometer. Kaning thermometer sa ako kang giingong pagsugod mo ni ato ang device para pagsukod sa amperahe sa refrigerator. Kay kani pag matuod nga kung ang imong compressor maayo gani og na andar or condition siya, maayo ang iyang condition, in good condition siya, ang makita nato ani sa thermometer is mo deflect na siya pataas, then mo balik pa ubos. Mo steady siya kung pila ka amperahe bilang ato ang compressor. Kaya nganong ingana man ang normal nga pagpaandar. Musaka ni siya kaning thermometer na to nga pointer tungod kay adto mo energize una ang starting winding. Once nga ang starting winding mo energize siya, mas taas siya ang resistance compare sa running winding. So mas taas ang resistance, taas po siya ang amperahe. So makita nato dire nga musaka siya una before siya mo ubos og balik, mo maintain siya sa ihang normal amperage reading. So mao nay normal, mao nay sakto nga reading. Once nga nay abnormality sa atong compressor, mailhan nato kay kaning pointer sa atong thermometer either mo ungot diri sa taas or totally dili gid siya mo reading. So mao nay ato ang bantayan. So atong isang i-clamp diri sa linya sa common. Kay ang common is mao nay nag-connect sa starting og sa running winding. So to make sure na mabasa nato ang correct nga amperahe, ari ta sa common. So ang common is mo ni siya nga linya. Okay? So ato siyang i-connect. Then i-check na to, tanaw na to ang linya kung wala ba nag-short. So wala lang na siya git-tape kay just for testing purposes lang ni siya. So sure lang nato nga lagyo siya, wala siya naka-connect sa usag-usa para walay ma-short. Okay? So atong tanawon kaning pointer or needle sa atong clamp on ammeter. Kung musaka ba siya, then mobalik og ubos sa normal nga amperage reading. So akong i-on ang breaker. Walay kuryente, balik. Wa gi-on ang thermostat. So atong i-on una ang thermostat.
Kay kanang thermostat mo na switch sa atong refrigerator. Bisan pa og nay kuryente, i-on nato didto. Kung dili ma-oning atong thermostat, dili gihapon mo andar ang atong refrigerator. So ato na siya i-on. Okay? Yan na. On to. Karon ato nang i-test kung sakto ba ang ato ang wiring. Okay? So nakita ninyo ang deflection sa iyahang needle. Nisaka siya dining maintain siya sa pila ni 0.8 ampere. So nakita ninyo diha sa ibabaw nga range kay naraman siya sa 6 nga range, arita sa 6 nga range mo basa. Sigud siya sa 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So kani kay naraman siya wala siya kabot sa 1. Na siya sa ika-8 nga badless. So meaning amperhan niya is 0.8 ampere. Okay? So inyong hikapon ang inyong compressor. Mabati man nato nga nag-vibrate siya normal kay na siya vibration. So kung naay abnormality or dili mo sakto og dagan or di mo sakto og andar ang atong compressor, manunggan ninyo or ma-feel ninyo nga dili maayo ang iyang pag-andar. Okay? So mao ni ang katapusan nga step para pag-check kung ang ato ang refrigerator is okay ba or dili. So mao ra to tanan, hinaut nga nasabtan ninyo ang simple nga mga steps sa troubleshooting of electrical wiring sa refrigerator. So pwede na ninyo ma-practice dire or sa inyong balay basta naalang nga may kompleto mga gamit samahan ni nakita ninyo. So mao ta tanan. So daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Mayong adlaw.